Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Henry, 32 anyos. Itago lang ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa mga unusual na kong gipamati. Aron niyo isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, ano nag-ilis naman sad ka? Nga gabiin naman ron. Asa naman sad kuno ka? Magkita mi sa kong barkada, ma. Ay, barkada na sad Henry. Magtapok pa meron kay namay kuno'y amigo nga naabot gikan sa laing nasod. Unya, nagtapok ninyo. Mag-inom na sad mo. Ana gid na, ma. As kang gahiagin mong oy. Kapila naman ti kasulti dong, nga undangan na ng pagsigi ni mong inom. Ay karon ra, ma. Nung sus mama ay. Ato na Ay. ko, ma. Bye, ma. Henry! Shh! Hoy! Nalipong naman ko ba ay? Agabi ha, kagamay ra sa atong nainom. Kamay parang di mo. Kaya dili magahapit dot lagi inom. Sige, God. Mahipos na tayo? Eh, Uy, saman. Kaya pa ni mong mubarog? lipong na kay ko. Dali. Agakon lang, tika. Ano sa mong gawin? Ay, na ano eh. Dali. Mura magkog-check saan ni noon. Ay, kaluob ni mo eh. Ay, pabugat. Pabugat magkagmaayo eh. Ay, pabugat. Ay, Ginoo! Ano maning taon ng oni mo, oy! Sa balto, Henry! Okay na ka? Bibibiling ko sabi! Pabarugon sana ko ning usa! Lipong ko. Sakit man ako, oh. Nagngulngul. Wala siguro ni. Basik sa impact na ni sa akong pagkaparok. Awag tang raw niya ni. Naunsa man ka diha, nga nagpingit man ang naong nimo. Wala ma. Hangover ha. Ay, buot nimo, Henry. Maunsa gani ka tungod anang pagsigi nimo inom-inom do. Ambot lang gyud nimo. Ma. Hapit lagi kumalita. Nalipong ko. Ano naman eh? Mayo ka ni, kaya nakaabot pa ka din sa opisina ba eh? Mahulog eh. Wala lagi ko magkasabot sa akong kibati ba eh. Pa-check up ka ba eh? Ay na lang eh. Mahadlok sa ko nga mahibawaan ni mama bahin ining akong gibati. Bay, dili dugo nga nigawa si mong gunggan. Ha? Nagsunod-sunod na gyud ang mga dili kasagaran nga akong gipamati. Human nga napantok ang akong uho sa bato. Pero, wala gihapon ko magpa-check up. Ug unya, Unsa man ang giinom mo bay? paracetamol bay. Para mawa ang labad sa kong uho. Wa yung kay planong pa-check up. Di lagi!
Puya sa nimo istoryahon, oy. Sige makagbalik-balik. Kalma lang. Dali naman ka musuko ron. Samot manggod kalaban lang akong uni ning trabaho agod. Ha? Di ba sa'yo naman kinapara ni mo? Ambot. Di man mo gana ang akong utok. Bay. Medyo may arang-arang na akong pamati. Mo inom ko niyang gabi para nga makuha ning akong stress sa trabaho. Basig tungod na po siguro ni sa sobrang stress. Sabi na ko, di na ka mag-inubalik, bay. Na okay naman ko bay. Oh, bay! Bay? Ay, salamat, bay. Kinimata na dyan ka, bay. Noon sa di ko. Nakuya pa nakakalit galing nga. Henry, ako pa ni mo no, magpa-check up ka, uy. Kaingon ana ra ba tong akong uyuan ay. Grabing mo inom. Parehas og symptoms nimo. Og tungod ana, doon na siya'y brain damage. Ha? Tungod ka ni sa pagsige na kong inom? Sa tinuod lang, nahadlok na kong sugod sa ako mga gipamati. Mahadlok ko nga mataymingan nga na ang akong mama og makuyapan kong balik. Pasig resulta na ni sa kagahi sa akong uho. Ang akong mga pangutana, mao kini mo sunod. Unang pangutana, sukad lang nga naparok ang akong uho sa bato, mao na ni ang akong gipamati. Posible ka nga mao to'y hinungdan? Ikaduhang pangutana, sayo kay ko nga nagsugod og inom-inom. O matod pa sa kong kaila, pareho ko numi og symptoms sa iyang uyuan. Og mao kuno'y nakaingon nga may brain damage kuno ni. Posible ba di ay nga makaapekto ang pagsigig inom sa utok? Ikatulo pangutana, dali na kayong magsipok ang akong uo og naay mga butang nga akong mga nakalimtan. Maglisod na pud ko sa pag-concentrate. Unsa makahay na kaingon ini? Ikaw pa itong katapusan. Baguhay lang, stress kay ko sa kontrabaho. Posible ka nga tungod na ni sa stress ang akong gibati? Ug tinuod ba nga makamatay gyud ang sobrang stress? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Henry. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Once again, anina sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kini padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that if you stop struggling, then you stop life. Mao gyud, no? Samtang buhi pa ta, pansikay-sikay gyud, no? Kay ug di ka mo sikay-sikay, no? Patay na ka. Oh, so patay man gyud ang tanan, no? Pwede matay na to. Pero kana bang magiingon nila nga kung mahimo lang, we will die with dignity. Ha, kana di ba gigantos? Kana masang way dagang taong mahasol. So mao
Wala. So, ang atong magtatampo karalawa si Henry, 32 years old, man niya gibutang iyang address. Taga di matuto si Henry, wa man niya gibutang, no? Punto medikal ang problema ni Henry. So, mayong pagpaminaw na, kasi matuging great na wa man siya magbutang o taga di ni siya, no? Mayong pagpaminaw na lang diya. Dr. Sender, si Henry, unang pangutana niya. Sukad lang naparok ang akong ulo sa bato, mauna niya akong gipamati. Posible ka nga maotoy hinungdan. Sa bato yung gipamati na. Ang hadlok nga, kanimang atong ulo, good. Very, siya, very sensitive, no? Ngano, daghanan ni siya mga blood supply niya itong ulo. Na very, more, ganyan nag-cover sa atong brain. Ang atong nervous system is both central and peripheral. Any trauma to the head area, ni siya, risgo ni siya. O nabito ito nasumbagan dito sa Ugol sa Dernlite, diya sa barangay Mahayahay. Yung slight physical injury ko no, pero perting nagdugo ang ilong. Ko di man tingali na slight kay danger zone ba yan ang atong naong. Pwede kang mamatay dia, albi nang naidugo. Any injury sa head is a serious matter. So dili na siya tiyaw-tiyaw ng bunalan ka o sumbagon ka sa ulo dapit. Kay okay ra tingali ka sumbagon ka des abaga ba o des sampot o asa dapit, pero so kung sa ulo gani sensitibo na siya nga parte sa atong lawas naa diha dool ang atong utok. Unya okay ni damage sa atong naong, sa atong ilong, whatever part sa naong, dunggan, very proximal doora kay na siya diha sa atong utok ug posible kang maapektuhan dayon, daghang kayong mga negatibong mahitabo sa imong paminaw. Sunod nga concern, sayo kayo kung nagsugod og inom, inom daw sa makagiinom nimo Henry, bahalina ba o tanduay or beer. Ug maton sa akong kaila, pareho kuno may og simptoma sa iyang uyuan. Ug mao kunoy nakaingon nga may brain damage kuno ni. Posible badiay nga makaapekto ang pag-inom sa utok. Yes, alcohol is a depressant, no? May kay ko lecture niya sa akong mga medical student. Tulo ka klase ning inlimnon nga gitawag na tog humanly consumable nga alcoholic drinks. Number 1 is liquor. Sa may example, liquor. Kanang mga isog, kanang mga tanduay, kanang mga Johnny Walker, kanang mga kuan, no? Kuan yun. Nang tag-as kayo kanang proof, kanang alcohol content. Ang number 2 grupo sa mga alcoholic nga humanly consumable is the wine. Kanang red wine, white wine, amot ning tuba o balina o wine by kategorya ni murag wine tingali kay kamis blubi. Ang third category is the beer. So kung mo-order ka og one shot dia sa hotel, yung tagay ko one shot of alcoholic drink nga kining liquor, tagaan ka 1.5 milligrams or rather ounce. 1.5 ounce. Kung may yung kag wine ni mong orderon, ang bartender mo tagan kag 5 ounces of wine usa na ka shot. May yung kag beer, kaning San Miguel beer nga 12 ounces mo nay standard one shot. Mo nay gitawag one shot. Maka-damage na siya sa brain is because anybody nga na alcohol maka-impede sa absorption of vitamin B complex, specifically thiamine. O kang usa ka tawo gani kulang og thiamine or vitamin B1 sa iyang lawas, he is more prone to develop central and peripheral polyneuritis. Akong balikon, mga tao nga kulang sa vitamin B1 or thiamine, he is more prone to develop central and peripheral polyneuritis. So, unsa may central nato nga nervous system, ang brain. Peripheral is ang atong mga extremities or other parts of the body. So, may akong tubag si kaduhan ni mga pangutana, makadaot. Pero kung social drinker lang ka, ako may inom ko beer, labi nagbugnaw. Na microphone, na mainom ko na. Pero yun namang hubog ka kadadlaw. That is another story. That is already pathological drinker. Pero naghaman naman ay pathological drinker, nasa tayo social drinker. Apart magana sa atong social life ng almost every social gathering naagi ng alcoholic drinks. Di ba magkayo po matuno po na itong pagkanta po sa karaoke o di ta makainom-inom o gamay. Pero kan lang,
Kanang moderation lang, ha? Drink responsibly. Sunod nga pangutana, dali ra kayo magsipok akong ulo og naay mga butang nga sa akong mga nalimtan. Maglisod na pag-concentrate unsa man kay nakaingon ana. Kada pa sige nimo ginom, no? Pila na ba edad mo Henry? 32 pa man ka, bata pa man kay ka. So kining memory problem, actually kining alcohol is depressant ni siya, dili ni siya stimulant. So kung magsige ka alcohol, maka-resulta gini sa inunta pagkaluya sa atong mga brain cells, no? Kaya mura man siya mahilo, matoxic. So malimot ka, wala ka sa focus, so therefore you are more prone to develop or to commit gross mistakes sa imong mga pangbuhat sa balay o sa trabaho. So, ako yung ka-advise sa imo, limit or stop lamang aning alcoholic din. Kaya ubo, ang pinaka-worst yun aning may tabo kung alcoholic ka, maka-develop kag liver cirrhosis. Imong atay, hubag, may yellow ka, hasta imong mata, may yellow, mudako ang imong tiyan, mag-ascites ka, develop og tubig nga naa sa imong tiyan. So, mauna ang akong kuan sa mga alcoholic, unya dali ka makapoy, wa kay iniriya. Okay, sunod nga pangutana, stress kaayo ko sa akong trabaho lately. Posible ka nga tungod ni sa stress sa akong trabaho? Tinuod ba na makamatay gyud ang sobrang stress? Di man hinumpog yung makamatay ang sobrang stress, pero kung nakay gitaw na tog burnout syndrome, kining burnout syndrome, mag-usa na siya ka-diagnosis na mo wherein you are no longer happy, contented sa imong workplace for many reasons. Overwork ka, under stress, ginabuli ka sa imong mga kaubas trabaho, sa imong manager, dili ka kontento sa imong sweldo, multitasking ka, mauligi na. Daghang mga rason, no? So, dili mahinon mo yung kung makamatay ang stress, pero makaluwer ni sa imong mga body resistance, sa imong tolerance, you are at high risk to develop physical and psychological problems. So, nakasabot ka sa hospital ni mo, Henry, no? Waman ni mo butang imong address. So, sa mga magpadala, inaot nga ibutang po ninyong address. Kay ako, manghambog na po ko nga daghang kong kaila din na sa inyong dapit, no? Kay mo ipang-greet man ako. Pero guway gibutang yung address na so kung ano kasi kung ipang-greet, no? So now nakasabot ka kuan kining Henry. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayong pagpaminaw sa atong mga RMN program. Taas kay grado din sa atong lugar sa mga radio stations. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw. So sa kaawit. Hindi man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi na mabilang ang ating mga buhan. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Abby. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagulungan, palagi. Hanggang sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo, ulit-ulitin man, palagi. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga San Ricardo, Southern Leyte. Ang atong matatampo nagdasangan nga Abby.
Daryl, ikaw mga day na. Dali, dayon. Oh, naunsa man ka? Ganun gilang ba man na nimong pultahan? Kanihar ako sige chat ni mo. Pero wag ka mo reply. Na ako'y gibuhat nga assignment, good. Wa ko makabantay sa imong message. Nakaigibuhat ka assignment? Or may gikauban kang lalaki din sa imong boarding house? Unsay laki ba, uy? Nagpataka naman ang kagbuka ng imong ba, uy? Wa ko'y lalaki nga gikauban din, eh. Tugaan na lang! Wa lagi ka gikauban din ng laki? Murag dili naman kita magkasinabot, uy, Daryl. Mayo pag magbuhag na lang ta. Pila ka adlaw naman ron nga wa na magpakita si Daryl nako. Di seryoso siguro niya ang akong giingon nga magbuwag mi. Bahala siya, uy. Naamay ni message nako. Just sent ang pangalan. Kalingawan ko nag-reply, be. Kumusta? Okay ra. Salamat ha, naging friend ka ko. Okay ra, uy. Abi, di ba sa ko ang imong uyap na makikstorya kas laing lalaki? Masuko to ron kung mahibaw. Pero, naglalis man meron. Uy, ano man? Ang gamay ragod kayong mga butanggod. Sige lang, basin, maukir mo. Maayo unta. Manawag lang niya ko ni mo, Bi, ha? Kung may time ko, mag-duty pamugod ko. Sige, Jazz. Amping. Abi na kong dili na ka magpakita na ako. Di na bitaw unta ko mapakita ni mo. Unya? Ganun ni amang ka? Gimingaw mo ko ni mo. Sa muka, sige kiskis, diha, uy. Bisa gimingaw ta niya. Nabadi, uy. Pero bitaw nga gimingaw ko ni mo. Sa mukha hindi. Daryl, ayaw ba? Salamat. Ikaw, ha? Nakuha gid ko nimo, ha? Nga naman ay love man ka na ako. Ayaw ba ako pasag ni Daryl, ha? Di lagi, promise. May nahitabo ninyo sa imong uyap? Jacent. Huwag niyo ko makabalibad, uy. Nga sa ato pa, okay na di mo? May nahitabo naman ninyo. Okay na lang. Abi, nada ko'y isulted mo. Ansa man na? Bisan og may nahitabo na nimo og sa imong uyap. Pero, abi, love pagyapon di ka. Panguyab na ning imo, Jacent? Obi. Pero ay kabala ka. Okay ra ko nga, di na masugton. Ang importante nga, nahibaw ka nga love di ka. Jacent. Pila naman ron kasi mana ang nakalabay? Wa mong gid magpakita si Daryl na ako. Akong sawayan ng kontak, be. Nanawag lagi ka. May tuyo ka? Unsa ko na pagkasulti, ha? Mura naman tagdili uyab, ana. Muta na ko kung may tuyo ka ba na ako? Nahibong lang ko nga nung wa na ka magpakita na ako. Busy ra ko eh. Ako mo nang wa na kay panahon ako. Magbuwag na lang ta. Ikaw. Okay na po. Sige, magbuwag ta. Daryl.
Sa ato ba may chance na di ko nimo kay nagbuwag naman mo si Daryl. Jason, Sugta lang ako, Bi. Kay wala pa to kay Uyap. sige na lang, uy. O na, ako na kang gisugot. Salamat, love. Love dayon? Wanay gusto na ko nga atong tawganay, love. Sige, good. Maumang ka ha. Kumusta, love? Okay ra, love. Love, na ako'y isulti ni mo ba? Unsa man? Sakit man ang akong batang. O niya ang akong boobs. Sakit pod. Niya labad kayo ang akong Basig stress na ka sa imbok skwela. O di ba na pasmo ka? Ambot ini love, uy. O niya atong usang buwan. Wala ko reglaha. Basig buntis ka? Nga nugutang mabuntis man ko. Nga kausaraman tong nahitabo na mo ni Daryl. Pagpiti lang, love. Aron, sure. Sige, love. Manawag lang niya ako usab ni mo, ha? Kinuo ko. Positive. Kinalamibaw ini si Jacinta. Love. Oh, love. Ganun nagkilabang ka. Mabdos ko, love. Utsa. Okay sa may aman. Si Daryl ba? Oh, love. Kaya wa may laing nakahilabot na ako. Buwagin na lang ko, love. Di ka na ko buwagan. Pero mabdos ko. Og dili ikaw ang amahan. Ako ang mga mahan sa ibang sabak. Jason. Pauli ko na sa liti. Magbinyo ta. Jason. Sa tigisulti mo, mabus ka? O, Daryl. Huwag sa mayaman. Ikaw. Mo ba? Ano sa may plano ni mo? Wala po plano eh. Pagkatawa lang nang nagimabdos ni mo. Magsabot lang yata kung mga anak ka. Daryl. Kumusta naman ka? Dili ko okay. Kano sa amin di ka mo pauli? December ba? Kadugay, good. Ang akong gusto nga ni Aka sa dili pa ko mga anak. Pauli na dire. Ipamahimo, love, kay kuwang pa nga kong kwarta. Wat lang, wat. Wa ko'y labot kung kuwang pa ng kwarta ni mo. Ang akong gusto nga ni Aka sa dili pa ko mga anak. Di lagi mahimo. Akong mauna. May pagmabuwag na lang ta. Love, Ayaw nang kontak-kontak na ko, ha? Kay magkigbuwag na ko ni mo. Usa tong giingon mo, abi. Mabdos ka. Ug dili manubag ang amahan na. Opa. Sa ato pa, munda lang kasing pag-eskwela. Maogi na mahitabo pa. Pasaylo ako ninyo, ma. Pasaylo. Kalamit bin panitan. Ma! Dam! Ano lang nagpasakiti ang atong anak? Usaw man na nato. Nahitabo naman na. Pasaylo ako ninyo, ma. Hey! Pakatawhan na lang ng imong gimabdos, abi. Bahala og way ilhong amahan. Salamat in taon nga. Maayo rang ako pagpanganak. At imanon ko ning bata. Bahala na ugoy amahan. Oh. Si Daryl maning nanawag. Hello, Daryl.
Basta, Ni nanganak bisag way di barog nga amahan. nga ako mga apelidong gidaas bata. Nganong imong mga apelyido? Nga wa man ka magpakita nako. Steve, anay. Daryl, Ano kung mo gipadangan ko apelido? Nga ako may amas bata. dili ka ba makasabot? Dili na ko mahimong ipada ang imong apelyido kay wa ka diri sa akong pagpanganak. Ug mahimo ba? Ayaw na kog sa muka, Daryl. Kay malipayon ako bisag wa ko'y laki sa akong kinabuhi. Dalion ako niya akong gibuhat. Kay karon taod-taod, mumata na nga akong baby. Abe, Ma! gawaso na diha kini nangita nimo. Kinsa may nangita na ako? Kinsa nangita na ako, Ma? Kumusta lang? Jacent? Nakatultol sa kadinhi, no? Silingan ng budag barangay. Mao ba? Nganong ni aday ka? Pwedeng maglingkod na da, aron magkastorya tagmayo. Abi, una, pasaylo ako nga wagid ko makapauli atong panahon nga gusto ko nimong papaulion. Okay ra, uy. Og, pasensya na ha nga. Giapura ka na kong papauli atong panahon na. Aborido kayo nga akong utok, good. Kay, mga anak ko nga, way ilong amahan ang akong anak. Kay si Daryl sad, iya naman sa kong ipasaktan. Pero okay ra. Nakadawat naman sa dang akong ginikanan sa akong kahimtang. Ngano di ay tuod nga, nagpakita man ka na ako, Jacent. Kay gusto kong tumanon ang akong gisaan nimo. Jacent. Mag-iipon ta. Aron magdako ang bata nga may ilhong amahan. Dili ka mauwaw sa mga tao? Nga magbuhi og bata nga dili imong dugo? Wa ko'y labot ko nun sa may isulti sa mga tao. Basta dawat na ko kung unsa ka man. Kay love kay tika. Jacent. Unsa man, love ba ko nimo? Wa pa man gud mawaang akong gugma nimo. Ako mo na, mag-ipon ta. Aron magdako ang bata nga may mama o may papa siya nga matawag. Salamat, Jacent. Abi. I love you, love. I love you too, Jacent. Hindi man araw-araw na nakangit, ilang beses na rin tayong humihindi na mapilang ang ating... Wa ko magdahom nga magkabalik kami ni Jacent. Sa pagkakaroon, nagplano naming magpakasal. Dili na nakutob o daghan salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga galang kaagi ni Abby nga taga San Ricardo, Southern Leyte. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagalahan, palaki. Ngunit sa huli, palagi pabalik pa rin sa'yo. Ang mga kaagi, kibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo galing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Ricanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papeda. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Productions Center Studio 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Di ko pa